Somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello mga gwapo, naa ko ron dire sulod sa ako ang growing house no. Kay nangabre ko sa mga mushroom. Kay ni-ramify naman sila kanabang ni puti na ang uban na naa sa plastic. So ang akong buhaton na po nani, ako na pud silang abrihan. Kay elastiko ra man ni ang akong gigamit, dili man katong PVC, tong lingin dahil butanog cotton, dili man tumao. Elastiko gihigtan ako ang plastic nga naisulod nga uhot o sudas ug naisimilya sa mushroom, gihigtan na nako siya og elastiko. Munang karon mga naa na ni sa hapit mga 20 days. Ako nang abrihan 20 days, ang uban na ni 35 days ug 45 days. Nga kanang puti na gyud kayo ilang abrihan. Pero na 20 days, 25 days okay na sa abrihan kay mukalat ra gyapon na ang puti sa mushroom. Mga gwapo, atong obserbaran ang ako ang kahilihukan karon sa akong growing house no. Manghinaot ko nga inyong subaybayan sa dili pang tanan palihog. Subscribe sa akong channel Sam's Vlog Bulag. Maorag yun na akong hangyo ninyo, wa man po mawala ninyo kung subscribe mo, labi na i-push ninyo o i-push ninyo ang all bell din ha, wa dyan mawala ninyo. Kung dili madugangan pa hinon atong knowledge tanan no, atong ipaambit atong mga kaibalo, atong mga talento sa nagkalain-lain nga pamaagi, ipaambit na to sa uban. So ang konsilo ani mo subscribe lang mo o pindutan na lang po ang all bell para malipayon siyempre ako o kitang tanan. So mupadayon na tanong sa tuang pag-abri sa mga mushroom. So mao na ni siya ang mga naabrihan no. Kani naabrihan o abri na ni siya tanan din he. Kani nga first palay sa higtan ako no, mga abri na ni siya, so namunga naman gani ang uban. So lami kayo no, naibunga bunga na muna yung mga bunga na papay sa lalom. Lami na kung magdungan gini silang tanan no, baling lami kayo. So dinhipod na kaning sa ilalom bago lang ni akong giabrihan. So ang atong timan-an kung mainani ni siya, good na siya nga mushroom no. Kung mainani na itom-itom, murag na po yung mga molds. So medyo questionable pa na siya no. Kinahanglan na to na siya i-monitor kay na-contaminate na siya sa mga bakterya. So napa kani mo ni bago na ko naabrihan. Kani sila. So ang pag-abri ani nigamit lang ko og no, gilyit. Kani gilyit ra akong gamit, durko. Ang uban ginagamit gunting, pero ang ako durko ra. Sama niyo. Ako lang na sige kon sa kilid. Diyan sa kilid. Palibot no, palibot jud. Palibot. So mo ni siya noon, abri na. So gamit na ko ang gilyit o durko nga gilyit. Sa ni. Dayon paon ni siya. Na kwaon. Kwaon na. So abri na. No. Kani siya kung good ang iyang pagkalat sa iyang mushroom mo, imo ni siyang simutan. So simutan ni siya. Simutan ni. So kung humot siya, kung humot ni pasabot, maayo kaayo ang mushroom iyang pagtubo. Okay? Dayon muna na siya. Kani sunod-sunod na ni. Kani dinhi paingon sa taas, abrihan na nako ni. Abrihan ako ni Rono. Kana po abot ito, abot pa din na. Abrihan ako na kay namuti na sila.
So bisan wala pa siya mga 75% ang niputi sa iyang lawas, no, pwede na siya abrihan. Bisan 60% pwede na siya abrihan kay ngano, pag maabrihan mo na siya, hinanglan ba siya oxygen mo nang pwede ra siya abrihan. So mulukalat ra po ng puti dira sa mga pila ka adlaw, no, mukalat na siya. So sama ato to na puti na kay siya. Kay ni Ramify naman na nikalat na iyahang punjay sa mushroom. So maayo na kay na siya. Dikta na turok na lang na siya, no. Bunga na lang na siya. Kaluyan sa Ginoo magampor punta kay para mamungag dagan. Kani siyang kaning may agi sa gilit, no, kay pag abri anaon ng plastic da. Anaon man rion man ang plastic, anaon rion. So mo ni siya resulta, no, na murag samad pud siya, murag na pud siya samad, no, ang iyang suludlan sa mushroom. Pero ayaw ra mo kabala ka na kay maayor na siya, mahulip ra pud siya sama niyo. Nawala ra iyang ano agi sa blade. So mao na siya mahitabo. So ayaw ra mo kabala ka na, natural lang na. So usa na sa mga atong hinumduman, no, ay para dili kay tayo nga mas stress o malibog nga oy basig maatak ni makuha ni. So dili na siya, maayor na siya sama ni. Agim po naggilit pero ni puti na siya, na ayor na hilra ang iyang samad, no. Nakakita na jud mo unsaon pag-abri sa mushroom, no. Sample lang to, usa lang ang akong giabrihan. Nakita naman po ninyo dagan ang abri pero ni sample ako usa para naaratay knowledge kung saan pag-abri sa mushroom. Pero usa pang tanan kinahanglan sterile imong kamot, ang kaning gilit nga imong gigamit imong gialkoholan, then imong kamot gialkoholan, usa ka mo penetrate sa pag-abri sa mushroom sa plastic fruiting bag ang gitawag ana sa suludlan sa mushroom, fruiting bag. So abrihan nimo to, ang standard guna na 35 days to 45 days abrihan mo. Pero kung inyo po kung sundon 30 days 20 days to 25 days abrihan na, pwede ra po na kay mo Ramify mo katag ra po ng punjay sa mushroom din na dahil mamulak ra po na siya pagka 35 to 45 days. So mulang na, no, gamay nga mga pagtulunan kabahin sa mushroom. Manghinaot ko nga ayaw jud ninyo kalimti ang akong channel Sam's Vlog Bulag, kay dining dapita mopadayon ta sa pagtudlo kabahin og mushroom production. So manghinaot ko nga aduna pud moy napupo mga mga migo o gwapa o gwapo sa ako ang vlog karong adlaw. Jutay nga pahinumdom ay kalimot subscribe sa akong channel Sam's Vlog Bulag ug pindutan na lang pod ang all bell para updated mo sa akong mga videos. Salamat kay mga gwapo, dinila lang kukutob. Bye bye, God bless us all.